Ikaduha nga sesyon sa atong pagtuon sa major prophet sa libro sa Isaiah. Una natong paghatagan og pagtagad ang kahulugan sa pulong prophet. Si Moses ug si Aaron naghulagway sa relasyon sa manalagna ngadto sa Dios. Exodus 4:16. Og siya mahimong imong magsusulti ngadto sa katawhan ug siya mahimong baba alang kanimo ug ikaw mahimong sama sa Dios alang kaniya. Sa ato pa, ang usa ka propeta mao ang nagsilbing baba aron mamulong sa mga pulong sa Dios. Ang propesiya kanunay nga usa ka butang sa pagpahayag sa mensahe, forthtelling. Bisan tuod kini naglakip usab sa pagtagna sa umaabot, foretelling. Sa pulong nga prophet, kini nagpasabot og puli sa ang tanang tawhanong magsusulat sa kasulatan mahimong pagkatawgon nga manalagna bisan tuod wala sila ilha sa ingon ni ana. Tungod kay namulong sila alang sa Dios ubos sa inspirasyon. Dunay duha ka matang sa pagpanagna. Una, ang proclamatory prophecy, ang pagpahayag sa mensahe, foretelling. Ug ang ikaduha mao ang predictive prophecy, ang pagtagna sa umaabot, foretelling. Ang duha nagpasabot sa mga tao nga namulong puli sa Dios isip baba sa Dios. Ang labing unang manalagna nga gisulti sa balaang kasulatan mao si Enoch. Kini atong mabasa diha sa Jude 1:14. And Enoch also, the seventh from Adam, prophesied of this, saying, Behold, the Lord cometh with 10,000 of his saints. Si Abraham gitawag usab nga manalagna sa Genesis 20 verse 7. Maingon man si Moses gitawag nga usa ka manalagna sa Deuteronomy 18:18. And I will raise them up a prophet from among their brethren, like unto thee. I will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. Sa Biblia, si Samuel ang una nga naghupot sa formal nga katungdanan sa pagkapropeta. Kinimatod pa diha sa Acts chapter 3 verse 24. Yea, and all the prophets from Samuel and those that follow after, as many as have spoken, have likewise foretold of these days. Next nga atong pagahisgutan mao ang kinaiya sa propesya, the characteristics of prophecy. Unang kinaiya sa propesya, autoritatibo, thus saith the Lord. Ikaduha nga kinaiya sa propesya, ang propesya detalyado ug specific. Matud pa sa 1 Samuel chapter 10 verse 2 up to verse 8. Ikatulo, ang kinaiya sa propesya, ilabi na sa libro sa Isaiah, ang propesya kumulatibo o nagtigom. Ang pagtukod sa usa ka propesya ibabaw sa laing propesya nagpadaghan sa pagkakumpleto o kaepektibo sa propesya. Ikaupat nga kinaiya sa propesya, kini may kalabutan sa panginahanglan ni anang panahon disananagna ang propeta. Ang mga propesya nagagikan sa konteksto sa kasaysayan aron pagtubag sa mga panginahanglan ni adtong panahona. Nagpabilin kining may kalabutan hangtod karon tungod kay naghisgot kini bahin sa mga panghitabo nga anaa pa sa atong umaabot og naghulagway sa mga prinsipyo nga gikinahanglan nato sa atong kahimtang karon. Ikalima nga kinaiya sa propesya, ang propesya, ilabi na ang mga panagna ni Isaiah, nakapokus kang Kristo
gitawag kini siya Christocentric. Si Kristo mao ang kasing-kasing sa propesiya og sentro. Ikaunom nga kinaiya sa propesiya. Ang propesiya may duha ka aplikasyon. Buot ipasabot, ang usa ka propesiya nga adunay duol og lokal nga katumanan o aplikasyon, sagad adunay mas haom og lig-on pa nga katumanan sa umaabot. Isaias 7:14 og 16. Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive, and bear a son, and shall call his name Emmanuel. Butter and honey shall he eat, that he may know to refuse the evil, and choose the good. For before the child shall know to refuse the evil, and choose the good, the land that thou abhorrest shall be forsaken. Ang duol og lokal nga aplikasyon makita sa pagkatao ni Maher Shalal Hasbaz. Ang layo og mas hinungdanon nga aplikasyon ni ining mao nga propesiya naglambigit sa pagkatao ni Kristo gikan sa ulay. Ikapito nga kinaiya sa propesiya. Ang propesiya kasagaran balaknon, dramatiko, tipolohikal o simboliko ang porma niini. Ikawalo nga kinaiya sa propesiya, literal ang paghubad niini. Ikasiyam nga kinaiya, kini nga propesiya tukma og kasaligan. Sa ato pa, dunay detalyadong katumanan sa mga propesiya nga nanghitabo na. Ang sunod nga atong hisgutan, ang sakop or scope of prophecy. Una, ang scope sa prophecy naglangkob sa eternity past ngadto sa eternity future. Ikatulo, kung kang kinsa gihatag kini nga propesiya. Kini nga propesiya gihatag ngadto sa Israel. Ang lawas ni Kristo dili sakop niining mao nga propesiya sa Isaiah. Ikaupat nga hilisgutanan, kini mahitungod sa Misayas. Naghisgot kini sa duha ka dagkong mga tugon o covenants. Gituman ni Kristo ang daan ug siya ang patukuranan alang sa bag-o. Ang duha ka pag-anhi ni Kristo kini gihisgutan sa propesiya. Ang unang pag-anhi gipahayag sa mga propesiya sa daang tugon. Pinaagi sa mga tipolohikal nga propesiya. Ang tipolohiya sa sistema sa paghalad, ang tabernakulo ug ang templo. Ug uban pang mga matang sa tipolohiya sama sa paghalad kang Isaac, pagsalikway kang Jose, sa sayong pagsalikway kang Moses, gubat ni David ug ni Goliath ug uban pa. Ang unang pag-anhi sa Misayas gipahayag sab sa mga propesiya diha sa bag-ong tugon. Pinaagi sa mga anghel, Lucas 1:17. Dili lang pinaagi sa mga anghel, gipahayag sab kini pinaagi ni Maria, Lucas 1:46 ngadto sa 55. Gipahayag sab kini ni Elizabeth, Lucas 1:42-45. O gipahayag sab kini pinaagi ni Zacarias, Lucas 1:68-69, then verse 76-79. Maingon man usab pinaagi kang Juan nga tigbautismo. Ang ikaduha nga pag-anhi ni Kristo gipadayag diha sa daang tugon sa makadaghang higayon. Malakias 3:1, Sicaraya 12:10, Sicaraya 13:6 ngadto sa 9, Sicaraya 14:1 ngadto sa 21, Salmo 24:1 ngadto sa 10, Isaias 4:2 ngadto sa 6, ug uban pang mga bersikulo. Hinumdumi ang mga pista sa Israel. Ang uban niini may kalabutan sa iyang unang pag-anhi, mao ang Paskwa ug Pentecostes. Ug ang uban alang sa ikaduhang pag-anhi, sama sa pista sa trompeta
pagpasig-uli. Atonement. Si Jose nga anaa sa trono sa Ehipto naghulagway usab sa ikaduhang pag-anhi ni Hesus Kristo. Ang mga referensya sa bag-ong tugon naglakip sa Mateo kapitulo 24 ug 25, Juan 14:3, mga buhat 1:11, ikaduhang Tesalonika 1:7 ngadto sa 9. Hapit ang tibuok basahon sa pinadayag ug daghan pa nga mga tudling dis-ag ipahayag ang ikaduhang pag-anhi ni Kristo sa yuta. Sa pagkakaron din hilamang una tama ng atong ikaduhang nga sesyon sa atong nga pagtuon. Dalaygon ang Dios ug maayong adlaw kaninyong tanan.